Mayong adlaw kinyong tanan nga napaminaw karon ni maunto naman nun. Kini ang akong sulunan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistag maghatag kinabuhi ning akong sulunan. Taguran ko niya sa pangangan saysay. 19 anyos, single, estudyante o usa ka working student. Taga Nasipit, Agusan del Norte. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa pagtatar sa kung nahimong agawon. Aron yung hisabtan, ingon niini ang mga pahitabo. Mag-working student gihapon ka, saysay? Oo, ma. Kay gusto dyo kay kumakahuman sa kong pag-eskwela. Ug ayaw ka pala ka. Ano naman sa kuan eh. Kay gikan pag kong nag-high school nga nag-working student na. Ay, o lagi. Pero pulos ka reklamo sa mamahimo ni mong amo. Aw, antos lang. Saon, pobre man ta. Ug college na baya ko. Pero di ba may allowance ka sa ibong gi-applyan nga scholarship? Oo. Pero gamay raman pod. Nya may maestra man nga naghangyo nako nga ato ko mag-working student sa ila. Maestra? Uy, basin og daghan kag trabaho sa ila. Murag wa ti kay trabaho uno dito sa ila, ma. Kay dalagang ulay man ning maestra ha. Sirang usasabay nga yang girintahan. Maong gikuha ko niya aron doon ako na siya kauban. Ganahan naman sad ko. Kung gamay ra ko trabaho, makatuon kog maayo. Nahala, sige. Kuyugan ka na mong papa nimo sa bayan na mamahimo ni mong amo. Ihatod ka na mong papa nimo dito. Oh, mao day kining imong parents, saysay. Ay, ma'am. Og ila kong gihatod din hinimo. Kuan, kay gusto sabing mahibaw sa kahimtang sa among anak din ni mo, ma'am. Wa kay angay kabalakan sa imong anak din hinako. Kay wa man kay na siya trabaho unon din sa bahay. Kay kami ramang duha. Ang iyang trabaho din mao pagluto mabuntag. Kay magbaon man ko sa eskwelahan. Siya magsilhig-silhig og mamisbis anang pipila nako ka mga tanom. Og tagsarasad ko kasugo niya kay may trabaho lagi ko. Aw, maayo noon, ma'am. O usa may sabot ninyo sa akong anak bahin sa iyang pag-working din hinimo, ma'am. Bahin og sweldo? Oh, tuod. Magsabot ta nga musweldo ko nimo og 3,000 ang buwansay. Og ako na'y bayad matag exam nimo. Og may allowance pagyud ka nga 1,000 pesos matag buwan. Ay, ninduta sa mong offer, ma'am. Uy, ninduta, ana. Okay kay ko, ana, ma'am. Ay, salamat. Kaysa katapusan, nakakita na dyan kong agawon nga. Ako na yung mauyunan. Kaya wa man kay ko trabaho din Kaya pinmingwa si ma'am. To sa eskwelahan. Wa kayo mo sugo na ako. Makatuon kog maayos sa connection ini. Og makahimo pa ko sa akong mga projects ug assignments. Unsa? Ting exam na sad nimo say? Oh, ma'am. Bayad na ako para sa mga exam. Oh, okay. Pila man? 1,500, ma'am. Ah, okay. Niyara ang 1,500. Oh. Ay, salamat kay ma'am, ha. Salamat sa mong kaayo na ako, ma'am. Ay, salamat na taon, anak. Sa katapusan, nakaamo ka na ngayon imong nagustuhan. Kay maayo kayo nimo. Maulagi pa. Ay, gikaluyan tangkos Ginoo pa. Pero karon pa no. Di na lang ko sabay o si ma'am. Kay wala may physical nga klase ron tungod aning COVID. Online akong klase. Say! Nasa ka? Ay, pa, kadit lang pa. Bye una kay gitawag kong ma'am. Oh, sige, anak. Pag ayo-ayo diha, ha? Sige, bye. Say! Oo, ma'am, nana.
Paglungag na og sayo, be. Kay giguto naman ko sa akong kabisi. Oh, ma'am, way problema. Maglungag na ko. Bisura di na yung online class, uy. Kung ate di masabtan, wate ka pangutanan. Maikog mangutanang ma'am, kay nag-ingon man tong busy sad siya. Ay, husto, mangutanang kong kadiyot sa musilingan nga gi-eskwela sab, ahit kay to siya nako. Basi kibaw siya ini. Biyaan ko na wala na ako ninong agadiyot. Bana-banao na akong akong pagbalik. Unsa? Gibiyaan nimo ang imong nilungag? Oh, bana-banao naman ako. Nga igot tong maluto. Balik ko na ako. Aw, be, asa man ang mo masabda aron ka pauli ka na sa inyo? Say! Oh, Nga nung imo maragibiyaan ang imong gilungag dire. si ma'am! Nasuko! Sa primero na kong mga adlaw sa ako nahimong amo nga maestra, okay pa kaayo. Apan nagkadugay, gamay na ko sayop kasab-an dayong ko. Unya, Nga nung gibiyaan man nimo ang imong gilungag. di naman sa ko dugay, ma'am. May gipangutana man ko sa atong silingan. O ako masang kipanabana nga malutong akong gilungag. Bisa na! Maglungag gani ka, dili biyaan, tanga! Oh, Og simpa ko og masunog ta. Musiga lang unya ng imong mata. Dangaga ba yan ni mo, eh? College ka naman unta. Wa kang kauna-una kung husto ba ang imong gibuhat. Mura kag way buot. pasaylo alam ko, ma'am. Pagsukad na. Gigutom na ko. Oh, ma'am. Gamay sa akong sayop. Grabe na kay mga saba. Mura kong batang may buot. Kadungog bitaw ko. Ginganlan kapag dili mao. Masakit di ay nga lang tawa magkusaba na to. Kung ingon adto. Magkapahiyobos. Say. Ma'am, ni ako'y na-harvest nga mga utanon gikan sa akong gitanom-tanom sa luyo sa bahay. Magpautan ka, ani? Magutubaga. Ma'am, may bayro nun day ko para exam. Diha ka maayo. Magpabuutan-buutan dayon ka kung may pangayoon ka. Ah, 1.5. Kuwang man ni ma'am. Kay 3.5 man ang akong bayro nun ron. Kay nag-apply man kong TES sa mo eskwelahan. Wako'y kahataga na eh. Kay wa na ko'y sweldo. Ha? Unya, giunsa man di mo ang imong bayro nun, yak. May langgani kay naabot ang akong scholarship, ma. Nakabayad ko. Dili na maayo ang gibuhat sa imong amo da. Mura man siya og di maestra. Nga wa may paus bayro nun sa imong pag-eskwela. Sige nilang mauwi. Total, nasulbad naman sa dang akong problema. Ah, dili. Kay may gisaan baya siya nimo pagsud nimo diha, ha? Kalimtin na lang tumauwi. Ah, dili. Pauli ka diyot diris bay, magsulti ta. Hindi niya masugot si ma'am. Ing na lang, nga tudluan mo ang imong mga manghod sa ilang modules. Ha? Manangid unta ko ni mo, mamba. Nga mo pauli-una ko sa amo. Kay magpatudlong ako mga manghod sa ilang modules. O ako niya to pagka. Nausab naman ni siya, uy.
Kung mao, pahawa sa iyang puder. Og ireklamo tanang maestraha. Wagid bayri sa akong amo ang akong bayranan sa eskwelahan. Ug wala sad ko niya sulduhi sud sa napo ka buwan. Di na lang gyud ko gusto samo. Pero ang ako maginikanan manggod, niingon nga di na maayo ang iyang gibuhat. Nga sige kong trabaho siyang puder, nga way sweldo-sweldo. Ug wala ko pabalikan ng papagmama. Ang ako pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. O kintahay pagkasuho na mo siya bahin sa wa niya paghatag sa kong sweldo, o sa iyang obligasyon sa akong pag-eskwela, isip working student niya, o sa mang kasuha, nga maestra masad siya. Ikaduhang pangutana, may mo ba na ako siyang panilingon sa napo kabuan, sa akong sweldo, nga wala man ko nibalik niya trabaho, kay wala ko pabalika sa akong ginikanan? Ikatulong pangutana, asa man ko muduol aron mangayo kong tabang, aron hatagan ko nagbisan gamay na lang, kay may mga bayro nun pa ko sa akong eskwelahan. May mo ko ba siyang ipatawag sa barangay? Ikaupat o katapusan, wala ba may gihimong kasabutan sa pagserbisyo nako o boss niya? May mahimo ka ko kung amo siyang ireklamo? Palihog tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Saysay. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, mga behavioral nga mga problema sa mga ginadiling droga, kung depressed mo o di na gid maayo ang inyong mga panghuna-huna, feeling ninyo wa nagyoy nilaban ninyo, way nakasabot ninyo, alone mo in town. Sayop na ang inyong gipaminsar, undangin ang inyong gihuna-huna, naamaning ato ang programa. Ipadala ang inyong suwat, ato ning pagahisgutan, atong tukion kay kami sa kuang partner andam kaayo mi, nga muhatag og tambag og tubag aning inyong mga pangutana og problema. Kung unsaon pagpadala, naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede pod, atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Nasipit, Agusan del Norte ang ato ang letter sender, si Saysay. Gipadani niyang suwat sa kiniyang akong suliran, official writers page na to. Gikan pag high school pa lang si Saysay nga nagsigi na siya working student. Wow! Ako, grabe kay kong saludo aning mga working student. Lain-lain ang iyahang amo kay gusto lagi siyang makahuman gyud sa pag-eskwela. Apan, ning bag-o lang na 2nd year college na siya, nakaamo siya og usa ka maestra nga dagang guwang gikuha siya ini aron naay kauban sa balay nga iyahang girentahan. Nalipay na unta si Saysay nga wala kayo siya'y trabaho sa balay sa iyahang maestra kay duha raman sila. Pero kadugayan agay nakita di na ingon na usab ang kinaiya, dinha na niya nakitaan ang tinuod siguro nga kinaiya siyang amo. Kasab-an siya og maayo bisan gamay lang og sayop, wa siya swelduhin napo kabuwan ug wa pod bayri ang iyang eskwelahan, gipapauli siya sa iyang mga ginikanan ug wa na mo balik sa poder sa muestra. Unsa man sa dinis, ma'am? Okay, una niyang pangutana, kung kintahay pakasuhan namo siya bahin sa iyahang wa paghatag sa akong sweldo ug sa iyang obligasyon sa akong pagskwela isip working student, unsa man sang kasuha, no, nga maestra baya siya. Una sa tanan, ang kanira bang mga maestra na bini code of ethics, no, code of professional responsibility, isip usa ka maestra kay kanira bang mga maestra role model baya ta. Manang ingon ko ta kay gatudlo pug ko sa ako pong pagtudlo naningkamot pug ko nga sakto ang ako ang buhaton ug mahimo kong isip ehemplo sa akong mga estudyante
no, di jud ko ganahan mubuhat og mga butang nga maka-discourage nila or nga makat-on na hinuon sila nga feeling nila sakto na. Kay idol bayatas atong mga estudyante. So kanis ma'am, basin pwede ni natong mareklamo, wa man ko kibaw kung unsa ni DepEd ba ni siya nga teacher or higher education, adto ta sa Commission on Higher Education. Ang importante, pwede po ta mo reklamo ana niya ngadto sa Professional Regulation Commission kabahin sa iyahang kandak isip ka professional teacher nga dili maayo ang iyang gibuhat nimo. Sa iyahang pagsweldo nimo, pwede po ta mukiha kasong civil for sum of money kay mahog manggutang house help basin dili ta masud under the Department of Labor and Employment, no? So, mas better siguro mag-sum of money ta or pwede na itong ipatawag lang sa barangay or ipatawag, magpatabang tag-asa ni siya nga eskwelahan, manghangyo ta sa principal, no? Or sa ilahang head teacher nga mediate mo, nga amicably settle mo. Ikaduhang pangutana, mahimo ba nako siyang paninglon? Sa napulo kabuwan akong sweldo nga wa nabaya ko ni balik og trabaho niya, kay wa man ko pabalikas akong ginikanan. Whether or not gamay ra kag buhat didto, the fact nga gikuha kaniya og klaro ang inyong sabot nga one working student ka, unya nagsabot mo nga swelduhan ka og paskwilahon ka, obligado siya nga mobayad og mutuman sa iyahang obligasyon sa katong napo kabuwan nga naa ka didto nagtrabaho niya. So, pwede gud nimo siya paninglan, ha? Ikatulong pangutana, asa man ko moduol aron mangayo og tabang, aron mahatagan ko niya bisan gamay, kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan, mahimo ko ba siyang ipatawag sa barangay? My answer is yes. You know, ang kaning opisina sa punong barangay, dako kayo nigtabang para maghusay sa kanang mga ginagmay lang gani nga mga gubot, problema, wa pagka di mga kanang mga butang na wa nagkasinabot ang mga parties sama ninyo nga kung pwede di na lang ta mo file sa korte, mahimo gyud nga ang barangay captain or ang lupon nga makahusay ninyo. Kung dili gani ang barangay captain, katong akong giingon nimo ganina nga kung asa ni siya nagtrabaho, mahimo tang moduol either sa principal, head teacher, or kinsay head anak nila para mutabang ug mo-mediate ug ipatawag siya kay para pod mawarningan pod si teacher nga kung pananglitan dili siya mutuman aw kaso gyud iyang dangatan. Ug di pa gani gyud na siya mo patuo ana, I think kinahanglan na gyud ka mukiha ug mukuha sa serbisyo sa usa ka abogado diha dapita sa agusan kung kinsa nang law office na ani mo dinha or kung mo qualify mo for public attorney's office mahimo mampod para mahatagan mo og serbisyo og representation kabahin anang imuhang claim sa pagpaningil sa imuhang sweldo sulod sa napo kabuwan. Ikaupat og katapusang pangutana, wala ra ba may gihimong kasabutan pag serbisyo nako sa ubo niya kuno sulod sa napo kabuwan, mahimo ba kuno niya mareklamo? Okay, I am sure na ay lain-lain nga paagi, no, dili lang sa pangakontrata ninyo na ay mga saksi siguro or testigo nga makapamatuod nga sulod atong napo kabuwan nang empleyo ka, no, didto kaniya ug muna inyuhang gika sabutan, no? Naara pud na niya kung unsa pud ang iyang ebidensya para mo deny ana, pero kung si teacher kibaw siya unsay makaayo niya, di gyud na niya ilimod ang iyahang obligasyon nimo, no? Kung kibaw siya nga kung if she knows what is good for her, no, kung kibaw siya unsay makaayo niya, di siya mulimod kay para wala nalay gubot. Ako pa niya iya na lang nang husayon, hinay-hinayan ba kaniyag bayad or magsabot mo nga kanina lang sa ang iyang ibayad nimo kay wa di say kwarta ug unsa ba, at least, no, mutuman siya sa inyong gisabot, no, ug muhatag sad siya og kantidad nga ikaw okay pug ka, di pug kayo ka mo feel ug mubati nga naargabyado ka. Okay, mo man ay tawag sa amicable settlement. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon ginhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center,
Radyo mo nationwide, Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo mga sukintig maminaw o maayong adlaw. Mana. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll never love this way again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kalawisan, Lapel-Lapel City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Brenda. Brenda, daghan ko gustong isulti nimo. Pero tungod siguro sa sobrang kalipay nga mahimo ti kang asawa, wa ko kahibaw kung saan ako magsugod. Ikaw mo'y akong inspirasyon sa tanang butang. Ikaw ang nag-inusarang babay nga mahalon ako sa tibuok na kong kinabuhi. Ikaw ragyod, Brenda. Mario, salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Nahibaw kong dili ko magmahay nga gipakaslan ti ka. Kay wa ko'y laing mahalon. Ikaw ra gyud. Swerte kaayo ko nga nakaila ti ka ug nga gimahal ko nimo. Sugod aning adlaw, unsay ako, imuha na sad. Ug unsay imo, ako sad. Atubangan sa Dios ug sa mga tawo nga nagmahal nato. Sugod karon, wa na makabuwag pa natong duha. Minaw, kiss the bride. Mario, sakit na kayo nga akong tiyan. Mga nagtatingali ko. Tara, dadunti ka sa ospital. Okay na, mahal. Human ako og ilis og diaper si Dodong Braille. Thank you, mahal ha. Mahal, salamat kaayo ha. Swerte gud kaayo ko kay responsable gud kay kang pagkaamahan. Oh, pagkabahan na day. Dili din. Responsable sad. Papa!
magdali og lakaw diha, nak. Mama, sa dayo, saan ni magdalian, ma? Magdali ta, kay aron makakaon na si Papa nimo. Basig wa pa to'y kaon. Ma, naman si Atlisa sa bahay, good. Saan ni kami sa itong katabang kung dili siya magluto kung wata? Ay, naabot na gitawon ta. Uy, mingaw man. Basig na to, ma. Wa man sa si Ate Elisa sa silong. Basig to sa kwarto. Sakon usan ako sa kwarto, ha? Sige, ma, kay ato sa gusto kong kwarto. Mga hayop mo! Animal! Ate Brenda? Human ka ni Patong sa kumbana? Naapakay ka isog ang mutawag na kong Ate Brenda nga ni Bala ka? Mahal, ang ginawa ako. Wala kay panahon pang maminaw sa imong mga bakak! Animal ka! Kung wata mo abot ining idara, wa ka maginingon ini, ha? Unsa pa may kipaabot ni Mulisa? Pahawa na! Mario! Unsa man? Dili ka makaako og lakaw nga dili nimo kauban ang akong bana? Ha? Oo! Dili ko pwede pasagdan ni Mario! Kinahanglan nga kung asa ko, naasat siya! Kay ngano? Abi na anay nahitabo ninyo ni Mario, obligado na siyang magsunod-sunod nimo, ha? Hoy, Lisa! Kabit ka lang! Isod na si mong utok! O mahimo ba? Pangitag lalaki nga kaedad nimo! Mario, unsa ba? Huwag lang kayo sulti diha! Sulti rin mo asawa! Lisa, Mas maayo na mahibaw sa ti Brenda samtang sayo pa! Mahibaw sa unsa? Ha? Mahibaw sa unsa? Kamagtos ko! Unsa? Mabdos ka? mahal. Sorry. Pasaylo ako. Mga hayop mo! Mga animal! Panglayas mong duha! Layas! Dili gid ako siya mapasaylo. Dili gyud. Dahil husto nila, uy. Labi good. Dili siya kawalan, ha? Ay na pa sigigilak diha. Mawagin, ma. Uy, ayong pagkatao si Papa, ma. Sige laki mo, eh. Mabuhil tagwa siya. Watang ginanglan niya, ma. Ryle, ayaw pagsultian na. Bisan og nakahimo siyang saha di rin ako. Pero maayo ba ya siyang pagkaamahan diha nimo? Oo, lagi. Pero, naglagot ko niya, ma. Kaya bisag kinsa pa napasakit ni mo, ma. Kontrasa na ako, ma. Mau nagdumot sa kong papa. O kung magbalik mo din siya diri, ma. Ayaw nagsig dawata, ha? Ayaw nagin, ma. Brian, Salamat, eh. Balik-balik. Mo nang daghan gid mo palit dinhis inyong tindahan. Kay si Brian may mangunay og bantay. Unya, gwapo pa yun. maog yun. Og pasalamat sa gani ko sa Ginoo kay wa gid may pasagdi. Human may gibiyaan ni Mario, ni kusog naman hinuon ang halin sa akong tindahan. Aw, maayo noon. Dili sama ni Mario karon nga perting lisoda. Igabaan nagsugod. Ha? Ngano man? Naunsa man di ay si Mario? Naaman ko do'y sakit. O gipasagda na lang ko no ni Lisa. Unsa?
Duha pa gani ka tuig ang niagi. Ay, maong gani. Gamay pa kayo ilang anak. Uy, kinuo ko. Kaluoy ang taon ni Mario. Luigo taon, ma. Gaba na ni Papa mo eh. Oh, Bryle, di ba giing na nati ka nga ayaw pagsultian na? Nga naman, ma. Ay, kuging lang napasaylo ni Mus Papa, ma. Ha? Ha? Oh, anak. Kinuo ko. Huwag ko makatubag sa pagutana sa akong anak. Kung napasaylo na ba nako si Mario? Kay wasad ko mahibawag na pasaylo na ba nako siya? Kung makakita ko niyang balik, huwag ko mahibawag unsay ako reaksyon. Hatagi ko og sahin, Ginoo. Kung napasaylo na ba gyud nako si Mario. Hatagi kong sinyales aron mahibaw na kung napasaylo na ba nako siya. Kadiyot lang! Unsay? Oh, Lisa? Ako rin iuli ni may mong bana. Oh, unsa? Kapoy nag-atiman og tiguang, uy. Bata pa kaayo ko. Daghan pag mga dindot nga kahigayunan nga moabot sa kinabuhi. Dili ko mo sugot nga mag-atiman lang ko aning tiguang masakiton sa tibuok ng kinabuhi. Unsay? Iuli na nako si Mario. Ikay atiman, anak. Imo bitaw ng bana. Unsa? Saan naman taon ka mo eh? Anong imo pa nagidawat-tawa na? Human sila nagpalami siyang kabit. Karoon nga, nasakit na siya. Ari na siya magpatiman mo. Kapag ka signaw na tawa na eh. Bryle, unsa ba? Hinayar ako ng tingog ni mo. Makamatao niya si Papa ni Hindi makamata na siya. Ako'y labot. Dong, nasakit si Papa ni mo. Dili ba pwedeng atimanon lang usa nato siya karon? Unya na lang nato siya sudyaan kung maulian na siya. Kala ka may. Di ko matimanan niya. Oh, Brenda, ayaw lang pugsa si Brian. nagmata ka na di ay, Mario. Brian, anak. Nahibaw ko nga dali ang pagpasaylo. Pero unta, kung mawa naman ko sa kalibutan, unta puhon, mapasaylo ko di mo, anak. Kadiyot, kay nagakunti ka para makalingkot ka. Salamat. Brenda, salamat kayo. Pasaylo ako nga, uwan ako matuman ang akong isulti mo pagkasal. Pero, sukad masukad, ikaw ragyod ang akong gimahal. Natinta lagit ko ni Lisa. Dugay na unta kong gusto mo balik diri sa ato. Pero naluoy ko sa among anak ni Lisa. Dili siya makamaong mo atiman. Wa siya'y ayaw nga pagkainahan. Mario. Wa sa kay ayaw pagamahan. Oh, Bryle. Oh, anak. Sakto ka.
Pero kampantir ako nga dibiya ninyo. Kay nahibaw kong maayong mo atiman si mama ni mo. Brenda, dili si Lisa ang akong gipili sa akong paghawa dinhi. Ang among anak. Maong basaylo ako ninyo. Gusto na kay kong mupahuway. Pero dili ko mahimutang sa akong anak. Mario, Magtanan ko ni mo, Brenda. Napasaylo na ba ko di mo? lisod, Mario. Kay grabe ang akong kalagot sa imong gibuhat. Pero may mga maayos at kang gibuhat na mo ni Bryle. Ug mauna lang na ako hunahunaon, permi. Aron mapasaylo ti ka. Gipasaylo na ti ka, Mario. Salamat, Brenda. Salamat. Brian, anak. Masalukon di ka pa ako. Mo-promise ka. Adili na ka mo biya o balik. Pasalamat ako, anak. Brenda. Mahal kayo, tika. Pasalamat ako ninyo. Mahal sad kaayo ti ka, Mario. Pa? Anong wa mag-iog si Papa? Pa? Pa! Kung wa pa ka iuli ni Lisa, dili unta ko makarealize kung unsa ti ka kamahal. Mahal kaayo ti ka, Mario. Maong napasaylo ra ti ka. Makapahuway na ka sa imong pag-antos. Pahuway sa dayon, Mario. Brenda, ay dali na, uy. Mamaulit na ta. Sige. Brenda? Lisa? Nahibaw kong baga ra kay Kugnaw nga nagpakita pa nimo din eh. Pero bahala na. Magpabaga lang gid ko. Unsa may tuyo nimo? Nakita na kung unsa ka pinangga ni Mario ning among anak. Mahimutang lang siguro siya. Ikaw mo imotay man ani. Unsa? Uy, kabaga gud nimog naong day. Ari pa nimo ipaati man ni Brenda ang resulta sa iyong kabuang ni Mario? Tawag ako pagkagnaong. Okay ra. Basta mabuhi lang ang among anak. Kay kung naanin ako, mapasagdan ra gid ni. Please, last na gid ni. Dili na ako magpakita hangtod sa hangtod. Nahibaw kog unsa ni kamahal ni Mario ning inyong anak. Og disaad ko sa among kasal nga kung unsay iya, ako. Maong andam ko mudawat aning bataa. Salamat, Ate Brenda. Salamat. Inside my fantasies come true. I've got the memories Gidawat o giatiman ako ang anak sa akong bana sa laing babae. Bisan og daghan ang nikontra, pero paminaw nako maoy sakto. Og naluoy sad ko sa bata nga nakabaton og irresponsable nga pagkainahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao
ito mga higalan, kaagi ni Brenda nga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, I'll never love this way again. Ang mong kaagi gipatano doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handamanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagwalan ko sa pangan nga Titing, 25 anyos, Minyo. Pay anak na unta, apan nawa rasab kini namo dayon. Taga Hinguog City, og punto medikal og may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagkamatay sa among anak, gabag ko palang himugso sa akong asawa. Aron inyong masabtan, sugdon ko sa bag-o palaming Minyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Titing, wa pa gyud mo mabdo si Lia? Ambot anak niya ma? Huwa ba sa simbagsulti na ako nga namabdo siya? Oy, kadugay gud na ako nga makakita og apo. No sa apa man di mo maghimo og bata. Aw, sige himo ang bata ma, uy. Apan, wa palagi siguro matay-minging ha, makabuog yung anak. Pero murag na nambok man gud nas Lia. Murag ni dako ang iyang tiyan. Basig mabdos na na. Unsa ma? Ay, pangutan ako no. Kung girigla pa ba ng babayana? Ha? Kanang nalimot ra ba ko? Pero tuod, murag, pila man day tuod ko kabuan nga murag wa ko abti sa akong reglating. Kung na, basin mabdos ka? Pero wa man ko patian ang gingon nilang bation sa usa ka mabdos. Sama ng mga, murag wa naman anak ko. Basin o gilayagan lang tingali ko. Suway lang kagpatsikap da. Kaya basin og mabdos ka? Uy, mao ba? Daan palagi gyud ko. Nga basig mabdos ka na Lia. Kay nga naman di ay ma. Nakabantay lagi ko nimo nga nanambok. Ug murag ni dako ang imong tiyan. Namuson ba? Mao nga akong gipangutana kini Titing kun mabdos ka ba? Ano pag siguro ma? Patsikap na lang gid mig siguro ma? O sige, mao nay husto. Unsa man kang pizza halas nga gidugo inday? Kuan. Kanang nalimot naman ko ma'am, uy. Kay dugay naman gud to. Murag mga 5 naman tingali kabuan ang nakalabay. Uy, unsa? Unya karon ka lang magpa-check up? Kay wa man sa ko magtuo nga mabdos ko ma'am. Wa man ko mga. Dili man tanang mabdos, mga. May uban nga normal lang alang nila ang ilang pagmabdos. Oh, mao ba? Bana-bana nimo kanus agid ang last nimong regla. Bana-bana lang. Mga murag katapusan siguro to sa October, ma'am. Nalimot lang gyud ko sa pizza, ma'am. Okay. Kinahanglan matagbuan ka magpaprenatal, ha? Late ka na kayong nagpaprenatal. O musulti lang minimo matagbisita nimo dinhi sa center kung kanus aka mo balik. Depende kung unsay sitwasyon sa bata.
Sa sunod buwan tingali no, mag-request ta og sa ubigay ni sa doktor mismo nga magpa-ultrasound ka. Ha? Ultrasound, ma'am? Daan pag yun bitaw kung mabdos ka, Lia. Wa man gyud ko magdahong nga momabtos ko maoy. Kaya wa lagi ko mga. Uy, dunay magmabdos nga muragwa nila. Nga dili mga. Maubita na isulti dito sa midwife, ma. Oh, nana. Ang pingi ng imong asawa titing, ha? Ang pingi ang inyong umaabot nga anak. Kay uwahin na baya kay mong nagpa-prenatal. Ti, aw mo na 5 dadi ay yun nakabuan ng tiyan ni Lia. Oh, mao eh. Ang pingan ako si Lia og ang umaabot na mga anak. Ting, murag mo naman tingali ni ilang kiingon nga mga anak ta ko, ting. Sakit naman kayo Uy, nga kuntian. Kung mao na, dadon ti kadaan sa ospital. Dok, mga anak na ko, Dok. Sakit na kaya akong tiyan. Wa ba madakin as kini imong asawa, mister? Wa man, Dok. Nganom di ay? Sunod buwan pa man ang ting-anak ini niya. Kay 36 weeks pa lang na iyang gimabdos base sa record sa iyang prenatal. Mao nga sa gawas lang una mo sa ospital kay dili pa man manganak ning imong asawa. Unsa, Dok? Gidala ko sa ospital ang akong asawa kay gisakitan na lagi siya sa iyang tiyan. Pero giingnan may naman sa doktor nga wa pa kuno madakin as ang akong asawa kay 36 pa man kuno ka semana. Og dili pa manganak. Naglibog me kay nganong nagbati man siya. Mao to nga miuli na lang mi sa amo kay wa masami tagda sa doktor. Kay dili palagi kuno manganak ang akong asawa. Gi-IE nila. Dili pagid kuno. Ogon niya. Anong mo ingon man ang ospital nga dili manganak ni si Lia? Nagbati naman ning asawa ni mo titing. Dili palagi kuno ma kay kuwang pasbuan. Kaya bag nila no. Wa masud silang una-una nga basig premature ng bataa nga ianak ni Lia. Nga kuwang sa buwan nga ianak. Unsa? Tana. Balik ka sa ospital. Oy, dili maayo ng ilang gibuhat ninyo. Nga wa mo atiman na dito. Ing nakuha kung kinsa to nga doktor nga nagpagawas ninyo. Ug wa mo atiman na. Unya, mas giatiman pa niya ang iyang cellphone kay nagsige ra makang text-text. Ha, tana. Ako'y sulti ato niyang doktor ato. Lia. Mao, unsa man ni ma? May nibuhagay man nga daghang tubig. Uy. Mao na. Tana da. Mga anak na Lia. Naon siya naman kasi Lia diha sa sud? Taon-taon naman siya diha sa sud? Nakaanak na ba kasi siya? Ay, nakabalak ka diha, oy. Kito na sa sud sa libor room si Lia. Pabuton ta na lang nga mugawas ang doktor. Ang mga tao din ba? Kalmaragid kayo. Ang nagpaghawas na mo kaganina nga, doktor baka na siya o midwife, nagsigil text-text. Sige nagsot-sot. Ingnan rin niya si Lia ganina nga, wa pa kuno na. Sakit ra na. Kung dili siya katiman ni Lia, kita na lang ito'y pasudlon ma, di ba? Kita mo lalay ni Lia sa sud. Mao lagi unta, unya kadi man na pwedeng pasudlon ta. Bisan gihangyo na nato nga bisag magpuli-puli lang unta ta sa sud. Uy, ma? Ngano man na May siya? mga nurse nga murag nagtabang o bata. Ha? Uy, hala. Ang anak na baka na ni mo, no? Ang gipanganak ni Lia. Hala, ang doktor ay. Dok! Kumusta kang asawa? Dok! Ay, pastilan. Kapag kagahig ng imong asawa, giinang dili mo utong,
Ni utong gyud. Ay, patay noon ang bata. Unsa? Hala, patay ang among anak. Gisuwayan pa nila og tabang ang akong anak. Nakita ko pa nga mibarog ang kinatao sa akong anak. Nagtuog ko nga masalbar pa bisan ingon sa akong asawa nga wa na kini mohilak pagawas. Ang akong asawa ang gibasol sa doktor kay nagsigi kuno siyang utong bisan giingnan nga dili pa mautong kay layo pa kuno siyang mga anak. Apan ingon sa akong asawa nga alangan man kuno og dili niya iutong nga sakit man kaayo ug lami man gikunong iutong. Gikasabaan kuno siya sa doktor. Kaingon lagi ko nga may pagsabay na lang gipaanak ang akong asawa. Mabuhi pa tingali ang akong anak. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Husto ba ang kwentada sa akong asawa nga July siya manganak? Kay nanganak manggod siya og July 14. Apan August pa ang nakabutang sa iyang prenatal nga manganak siya. Ganon ang ilang may basihan aron matawag nga premature ang among anak nga sayop man to. Ikaduhang pangutana. Pwede ba di ay nga tauran og tubo ang bata nga bago pang natao? Makaagwanta ba di ang bata nga pagtangtang gani sa tubo nagdugo pa kini? Sayop ka ang ilang gibuhat sa mong anak? Ikatulong pangutana. Pwede ba namong ireklamo ang hospital sa ilang pagpabaya sa akong asawa nga nanganak ilabi na ang doktor nga dugay miatiman sa akong asawa og nangasaba pa og mibasol sa akong asawa nga namatay ang among anak? Nga siya may dugay milihok kay sige maggamit siyang cellphone? Ikaapat o katapusan. Matod pa sa akong asawa, kalit ko nung napahong ang suga pag humanyag panganak. Nga wa man mapahong sa gawas. May tabi-tabi nga may wakwak kuno nga doktor sa maong ospital. Daghan sa mga bata nga bag-ong gianak ang nangamatay sa maong ospital. Tinuod ka ha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Titing. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Obra, makiguban kaninyo. Tungod lagi kay ako usaman ka medical doctor, ako mutambag sa inyong mga problemang, of course, medical, personal, emotional, behavioral, psychological, o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dari kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o di sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magtatampo ko na adlaw si Titing, 25 years old, tagahingo og City, Punto Medical. Iya ka nang ipadala sa tong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page. Suma sa nabati na to gina sa drama, 36 weeks pa lang ang ginabdo sa asawa ni Titing dihang nibati na kini og kasakit sa iyang tiyan. Niadto dayon sila sa ospital apan gipauli sila kay dili pa kuno lagi schedule sa pagpanganak sa iyang asawa. Apan padayon na nagsakit ang tiyan sa iyang asawa. Maong nimbalik sila sa ospital apan wala gyud sila atiman na sa mga doktor sa ospital kay dili pa gyud lagi kuno siya manganak. Diya na sila giatiman nga umanakay na gyud ang iyang asawa ug patay na ang ilang bata dihang gianak. So mao nay gipaabot ni Titing in town, no? Sorry kay Titing na nakalas gyud ang imong anak, no? So ato laning hinahinayon og tubag imong mga pangutana para sa imong kalinaw sa una-huna, no? Unang pangutana ni Titing. Oh, by the way, ko yung mga ipang-greet before ko tubag sa mga pangutana ni Titing, no? Hinguog City, sa Mindanao, sabi, naada sa Hinguog City, Doktora Elma Dueñas, no? Doktora Elma Dueñas, sa Kapidya Polmo, sa Cagayan de Oro City. Si Dr. Ricarte, no? Kumusta naman ka, Dok? Dr. Ricarte, nakauban ginako ni siya adtog Egypt, no? Daghang kay kong pictures aning Dr.
diya sa Nile River, no? Oh, daghan yung kay pictures nako. Nile River, itong mga pyramid, itong mga camel, itong mga basta dito sa Egypt, no? Daghan kay mga tomb, mga lubnganan sa mga hari sa unang mga panahon. Daghan kay kong pictures aning Dr. Ricarte, no? Og ni Raymond nalimot himong pagpilido Raymond. Basta kay sa Inogen, no? Raymond Inogen. Daghang kayong salamat. Ipadala nimong mga haloperidol injectable na dawat nako. O di ako nang gihatag doon sa hospital. O akong plano tagaan ako mga kauban ako mga psychiatrist, no? Chemical restraint. O gato mga suking tigpaminaw diya sa uling naga, no? Si Tuesday o si Erickson Aguhar. O gayang mga kauban diya sa uling Itiri, no? Restaurant, no? Daghan kay ito, sorry, nawa akong listahan, asa naman ito nako gibutang, basta kay minaw ginisla perminato diya sa uling, o mga Riquinto family, mga Lapot family diya sa Taghagimit, City of Naga, no? Tito Cabarro diya sa Ormoc City, o nga kong gwapo nga igagaw nga si Nestor Obra, nga marang-arang sa nisya 1, 2, 3 da, patawdlo niya ko ni mo Brad, diya sa Maasin City, o last but not the least, akong igagaw, si Noli Duran o si LB Duran, no? Yung pagpaminaw ninyo dia, no? Sa Sugod, Southern Leyte. So, unang pangutana, gusto ba ang ikwintada sa akong asawa nga July siya manganak, kay nanganak man gud siya og July 14. Apan August pa man ang nakabutang sa iyang prenatal nga manganak siya. Ngano mang ilamang ibasihan aron matawag nga premature ang among anak, masayop man to. Depende maguna kung unsay basihan, no? Ngadto sa naminaw nato karon nga mga mama, nga tuo mga buntis mo, ang pagkwenta manggod sa edad sa bata mao nang ang first day sa last normal menstrual period, no? First day sa last normal menstrual period. Pananglitan ang inyong first day August 1, nya ang bleeding time naabot og August 5, magsugod mo kwenta og August 1. Unya, you count 9 months after that. Mao na expected delivery, no? Mao na nga kinahanglan nga inyo gining isulat, no? Kung pananglitan mo sipyat mo hinumdom kung kano sa matong inyong first day sa iyong last normal menstrual period, kung sa hospital sitting, i-ultrasound na siya, i-ultrasound during the first trimester. I-measure ang length sa bata, sa fetus, gikan sa ulo ngadto sa lubot. No? Kadili ma-measure nimo ang TL kay nagkuko man na dito sa ilawom sa uterus, no? To determine sa fetal age, no? So mao na ang pamaagi. Pero posible sad nga premature birth gyud ning mahitabo, no? Na ay mga ingon ana. Dili lang ko makaingon nga nasayop ikaw or ang doktor, pero mao lang yan, double check ko, no, kung kanus aman ang first day sa last normal menstrual period sa imong asawa. Okay? Ikaduhang pangutana. Pwede ba di ay nga tauran og tubo ang bata nga bago pang natawo? Makaagwanta ba di ay ang bata ana nga pagtangtang gani sa tubo nagdugo pa kini? Sayop ka ang ilang gibuhat sa among anak? Murag di man siguro, no? Di sa ingon mulaban ko sa mga doktorat, no? Kaya ako doktor pod, no? So I commend the doctor nga nagtaod right away og endotracheal tubing sa imong anak, no? Kay life-saving procedure man ni siya sa hospital setting, no? Life-saving procedure ni siya. Kung pagtangtang sa tubo, nganong nagdugo man, posible nga naa na to siya pulmonary hemorrhage ang imong anak. Usually, kung naanay pulmonary hemorrhage, terminal na nga kaso o terminal event na or near death sa newborn. Ako balikon, on the contrary, mo commend ko or mudaig ko sa doktor nga ningkuan atong mga proseso. Part magud na sa neonatal resuscitation, pagbutang sa newborn nga og tubo nga dili mo ginhawa. Kini gitawag natog endotracheal tube, ha? Para nga ang doktor makahatag og oxygen ngadto sa baby. Dili mag-wait kung dugay. Dugayon kay kung madugay og intubate, mas greater or mataas ang mga posibilidad nga ang baby makalas o mamatay. So, diha sa hospital setting, ang ipangumpaan sa mga doktor, prolong life, not to shorten life. So, kung naa may mamatay, kana siya beyond the capacity or abilidad sa mga doktor. But dili siya malikayan nga naa say mga
Na sa mga kauban ako, mga doktor, healthcare providers, nga usay na ay mga lapses unsahay. So, mga nga dili unta angay himuon o gihimo nga medyo naay mga kakulian. Okay? Sumo na ako komentaryo sa imong ikaduha nga pangutana. Ikatulo nga pangutana. Pwede ba na may reklamo ang ospital sa ilang pagpabaya sa akong asawa nga mga anak, ilabi na ang doktor nga dugay nangatiman sa akong asawa og nangasaba pa og nibasol sa akong asawa nga namatay ang among anak. Nga dili dugay mo lihok, sige lang og gamit og cellphone. Ay ngadto sa akong mga kauban nga mga doktor o mga healthcare providers, as much as possible, ayaw lang din mo pangasaba, no? Do not raise your voice. Remember, ang kining pasyente o ang mga significant others nga naning duol na to sa hospital, under stress na sila, no? Nanay gani uban diya nga gikan sa hospital, mupalit og tambal nga to across the road nga butika maligsan. Tungod kay wa silang kaugalingon. Nang daghang mga butang nga nang suod silang nahuna nga wala sila makabantay nga nanay kusog nagdagan nga truck paingon nila. So ayaw lang din mo pangasaba, no? Remember, akong balikon, nga kining mga tao, mga pasyente, o kauban sa pasyente, dool na to, under stress na sila. No? Gawas nga, wapay klarong kaon, way klarong pahuway, worried, o kung sa may tabo silang pasyente, nga inyo pang kasaban, ayaw sa naingon ana. No? Kanang paggamit og cellphone, sa mga doktor na natanawan nyo da sa hospital, mo gamit nyo may cellphone, labi na katong mga junior consultants or mga resident doctors. Why? Because kay mo contact mo din sila sa mga consultants to update the status sa pasyente. So ayaw pagtuong, nagsigilag cellphone nga why silbi. Gawas kung makita ni mo diya nga nag-cellphone nga nagduwa o games, alahin na po na nga istorya. Pero kung nag-istorya o nag-text to somebody, that somebody most likely consultant na sa other end of the line, no? Sa other side. Kay akong baliko, nag-update na sa status sa pasyente, no? Nga unsa bay angay buhaton. Kay naabaya tay mga hierarchy sa mga responsibilidad or buluhatonon sa ospital. Ang mga consultant not all the time na sa ospital. Ang frontliner da sa among ospital sa Sugbo, mga interns, mga postgraduate interns, mga senior clerks, na mga resident doctors, na mga junior consultants, usa pa ang consultant. O dili man na perme ang konsultan na sa ospital ang katong mga parero pag military nga mga private, mga sarhinto mo ito sa panggubatan. Ang mga colonel, mga general di ara sa luyo, di sa opisina. Ha? Mga sit up, ha? So ikaapat nga pangutana. Matod sa akong asawa, kalit ko nung napaong ang suga paghuman niya og anak nga wala man mapaong sa gawas. May tabi-tabi nga may wakwak nga doktor sa maong ospital. Daghan sab ang mga bata nga maong panganak nga nangamatay sa maong ospital. Tinod ka, kakuyaw gud anang ngay wakwak nga doktor, no? Di lang sa kuya mo komentaryo anak. Na ako'y mga kauban nga mga wakwak, no? Oo, nagamit ang mga sulti-sulti nga nalagay ko ngay wakwak, no? Pa magugukita wakwak oy. Umbot lang. So ang most likely akong sa medical side of it, kung hitabo niya ni, kung naay neonatal infection, sepsis nga naghitabo dia sa nursery pananglitan nga walay mabitaw nang walay laing taong pasudlon dia sa nursery kay para nga walay makadalag kagaw diha kay kung naay makadalag kagaw posible mahurot ang mga babies diha, no? So, mo na, neonatal infection, musuda sa nursery, o da sa delivery room, makakause ni siya neonatal death, no? So, about the imong pangutana nga, naabay wakwak nga doktor, di ko kay kung saan pag-diagnose ng wakwak, no? Basig na amoy, kaila diya sa hingoog nga, posibleng mo determine kung mao ba ng istorya ha, no? Prolong life, not to shorten life, mo na among gipanumpaan sa mong Hippocratic Oath, pagpasar na mo sa medical board exam. So, in general, kami mga doktor, magpataas mis kinabuhi sa among pasyente, dili kay magpaubos, ha? Or magpakunhod. Okay? Titing, kumusta man ka diya sa hingoog, o sa mga neighboring nga mga lugar diya sa inyong lugar sa Misamis man Misamis Oriental, mas yung hingoog, no? Oo. Di kay ko swito diha, pero
usame swito ko. Okay? So, hinaot nga, aduna na sa kamoy nakutlo nga pagtulunan ko ng adlaw. Ako, si Dr. Rene Obra, with my partner, Atty. Eileen Bathan, maningkamot mi nga makatubag, makahatag solusyon, opinyon, kahayag sa mga sulat-suliran nga gipadangat diri kanamo. Dili mangluod, maikog ug maulaw, ha? Kay daghan kay mga problema ning kinabuhi. So once again, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Emily. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dahil Ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Guadalupe, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Emily. I love you, Mel. Francisco. Muna tinod, Emily. Ganahan kay kunimo. May chance ka kunimo? Bata pa man ko, friends. Uy, dili pa ko anong uyab-uyab. Gusto ko nga makahuman sa kong eskwela. Parehas bitaw tanong di eskwela. Uya-buya ba rin bitaw ning ato? Sugtanan ako ba? Sige na ba? Sorry, Francisco. Pero dili pa ko ganahang mag-uyab-uyab. O di ay nga ni kuyog to si Francisco nimo, kay nanguyap di ay siya nimo. O, day. Kulit kaayo, day, uy. Mamugos, good. Unya, imong gisugot? Huwa, uy. Nga naman. Dili pa ko ganang mag-uyab-uyab, day. Gusto na ko nga makahuman una ako sa akong pag-eskwela. Okay ra magud na mag-uyab-uyab ka. Basta, ay lang pasagdi ang imong pag-eskwela. Dugay na magiging ng uyab ni mo. Pagkatawag ka, maluoy na ko. Oh, Franz. Maluoy sa tawag ka na ko, Emily. Sugta na lang ko. Unya, konsugtunti ka. Dili ka manguyab og lain? Ano manguyab man ko nga? Uyab na ko ta. Sige na ba? Sugta na ko ba? Sige na lang, uy. Ha? Sige na lang, uy. Oo na. Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat kay Mila. Salamat kay imod kong gisugot. Salamat kayo. Aha? Mobalhin kag eskwelahan? Ulag, Gimil. Saon, may gusto nilang mamagpapa. Nga sa ato pa. Dili na dito magkita ini. Sige lang, mo-chat lang ko nimo kung di ko busy. Basig mangita kag lain, ha? Di ginamay tabo, Mil. Kaila, bayati ka. Salamat, Franz.
Mao dayang guol kaayo kag now. Kay nibalhin na di ay eskwelahan ang imong palalab. Maulagi day, uy. Guwanta lang, day. Kay kung mahuman to eskwela si Franz, magkita naman mo. Naunsa man is Franz, uy. Dili naman mo reply sa akong mga message. Naunsa man ka ni siya. Pasensya na kabil, ha? Usaon magod nga. Busy kay gusto mag-eskwela. Mao ba? Maulagi? Usaon, nag-adjust mo ko sa eskwelahan nga akong gibalhinan. Basig nakakita na kadihag imong gipuli nako, ha? Ay, wa taon day, oy. Huwag yung taong ko, mulingis yung mga babae diri. Ikaw na yun ang ni-affirm sa kong unahuna. Salamat, Franz. I love you, Emily. I love you too. Ha? Wa na mo chat si Franz ni mo? Wa na lagi day, uy. Ay, basig busy lang tingali to siya, day. Ambot lang, day. Iya naman tingali kong gikalimtan. O baka ha, may lain na siyang uyab. Emily. Ngano ka, uy? Imo man ko kung gidadi nis likod sa eskwelahan. Gidati ka din, he. Kay doon ay makig-ila-ila ni mo. Ha? Kitsa man? Ako, Emily. Oh. Kinsa ka, uy? Ngano nakailamang ka nako? Schoolmate, beta. O, dugay na sa kong nakailan mo. Jumari di ay. Gwapo si Jumarisa. May tsura sabday. Type ra ba kaniya, day? Ha? I love you, Emily. Oh, Jo Marie. Wana'y tinuod, Mil. Sa una pa mo ko ganahan mo. May chance ka ako? May uyab naman ko, Jo. May uyab lagi ka, pero dugay naman mong wa magkontak. Oh, kisa may nag-ingon mo? Ang imong amiga. Maong, sugta na lang ko. Ako pa nauna-unaon, Jo. Pila na gid kabuan nga. Wa na gid mo kontak si Francisco nako. Iya namang gitingali kong gikalimtan. Tinuod, Emily. Imo na kong gisugot. Oh, Jo Marie. Uyab na ta. Salamat, Emily. Isaad lang yun ako, Jo, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. OM, isaad ko na ni mo. Dali sa ba? Tapad sa nako. Unya, gunit nako. Nga naman? Kuan ka nang mag-picture lang do, ha? Aha? Sige na. Kay, akong gamitan ang picture. Ha? Unsa man nimo? Akong himuong profile pic. Oh, sige, good. Nalangay ko pauli ron da. Tugkaya sa namong gibuhian sa mong teacher, uy. Oh, si mama marong nagilak. Nga naman ka, ha? Ma, naunsa man ka, nagilak man ko ka. Maayo kay niya ka na, Emily. Panghandam, kay mga to kita sa bukin.
Nga naman, ma? Namatay si kuya nimo. Unsa? Pila na gid ka adlaw nga. Wa na mi mag-communicate ni Jo Marie. Hansaon, wa may signal sa bukid. Kumusta naman ka siya? Ako sa diseng stalk di. Unsa man ni? Ngano dili naman ni akong picture ang gibutan ni Jo Marie sa iyang Facebook. Lain naman ni papay. Nga sa ato pa. May lain na siya, guyab. Unsa man nga magibuhat nako, Jo? Oh, Emily. Wala gani ka makakommunicate og pila ka adlaw? Giilisan ako nimo. Huwag tang magod ka. Maong, ngita na guglain. Namatyan in taon medyo, oy. Ayaw ko ginagawa ka makabalita. Nakabalita mo ko. Pero, wala mo ka mo takes good. Maong, ngita na guglain. Ayaw na lang pangatarungan, Jo Marie. Dili na ko mudawat pa, ana. Manghinaot lang ko nga unta. Magmalipayod kasi mong gipuli na ako. Oy, hilom na. Ay, napaghilak-hilak diha. Gisakitan lang ko sa gibuhat ni Jo Marie na ako, ma. Wa ba ko isa? Pero iyan ako gibuwagan. Anak yun ng kinabuhi. Ayaw ka balaka. May gitagana ra ang Ginoo para nimo. Oh, ngano ni amang ka? Ngano nagpakita pa man ka nako? Pasaylo ako sa akong gibuhat, Emily. Nahibaw ka ba kung unsa kasakit ang imong gibuhat nako? Namatyan pa mi. Unya maupay ni sugat nako nga may lain ka ng uyab. Pasayloan ako, Mel. Saan ako itong tanan? Muhangyo na ko ni mo nga. Magbalik na tabi. Ako lang buwagan ang bag-una kong uyab. Mahimo ba, Jo Marie? Ayaw na ko nagduwa-duwa iyang akong kasing-kasing. Igo na sa imo pagpasakit na ako. Kaya rin ako ngawa ka na. Maong kalimti na lang ko. O pag-ayo-ayo si mo kinabuhi. Sakto ka nang imong gibuhat, anak. Ngawa ka magpada atong Jo Marie. Ma. Focus sa imong pag-eskwela. Kay naapay mga maayong ugma nga nagpaabot nimo. Salamat, ma. Congratulations, anak. Salamat, ma. Congrats, Emily. Franz? Ikaw? Ni Aka? Yes. Nagkabalita mo ko nga mag-graduate ka karon. Nga uniagyo ko. Salamat, Franz. Sorry day kayo nga wala ko magka-communicate ni mo, ha? Kaya mo naman kong kikalimtan. No, dili ka na tinuod. Huwag ko malimot ni mo, Mel. Hinoon, ni-focus lang ko sa kong pag-eskwela hinungdan nga wala ko makachat ni mo. Pero nihigayon na, andam na ko. Unsay buti may pasabot. Sumpayon ta ang naputultan kog ma. Franz. Mangutan ako ni mo. Napabag ko sa imong kasing-kasing. Ni Apa, Franz. Love paghihapon ti ka.
Salamat, Emily. I love you very much. I love you too. Nagbalik mi ni Francisco. Kay gibati man ako nga may gugma pa ko niya. Sa pagkakaron, minyo na mi og may usa na mi kaanak. Kanimo, Jo Marie, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon ka na sa bag-o nimong uyab. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Emily nga taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, dahil ikaw. Ang maong kaagi gibatan o duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganal. Kamuusap mga higala, mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa sakawit care of our Women Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.